flower. Sabi. Gitag tingog ni mo eh. Napay gitar kulag string oh. Sa spring. Kung sa pagtuwan kong gitara, kutson. String ba kulag string yung gitara, putol ang isa. Oh, kabalo ko naputol og string ang isa pero nagpractice mo kulot kay mangarana ko karon kay clear ba. Ay si Clear. Pag umangko ni akong dudo. Uy, insakto. Kailan ni kalot? Wala nga si Tansyong, nanghambog si Tansyong sa mukha kaya doon ang ipangayaban. Nga, si Tansyong katugong kariban. Why siguro ya, nana to dito, nag-una na to. Nayatis yung maunan pa ko ni Lot. Unhan juga kung palangilangay ka. Na, pero ang problema ni Lot, asa si Clear karon? Ay klaro kayo ni, sabay ti siyang uyuan na silang farm. Asa ilang farm? Tara, sabay kulot, sabay kulot. Tara. Tara. Kene, kumana dyan ko pangaut ng Sonis. Ako na nang hatag kay Claire. My love sweetheart. Tay do sukat sa pagagagmay na tulo ba atong tinanom ba dagko na no? Kanino, kaila lang ni siya nga. Nagkatigulang na kita. Pero okay ra gyapon do mapuslan gyapon nato ni. Ang tawag ka si Clear, kay edad man ni Clear ni. Bitaw pagtanom ani no. Oh, bata. Dai, Day Claire. Dai ra go dai. Mari ka day. Kining kahuya dai ba? Kay edad ni nimo ni dai sukad pagtanom na mo ni ako dudo nimo. Pila na day ni katuig gikan pagtanom pa? Ug pila edad nimo ro Inday Claire, mao po ni idara ning kahuya. Bitaw day kay paggawas nimo mo'y pagtanom na mo ani. Sakay naman na bagay ko pare Walter, pertindagan nato rito kay nanganak na daw yung asawa to. Bitaw do kay slide ug dinagan nato no. Gani no. Excited kayo? O nang si Claire, ato ginang piliag tarong nga laki. Mao gyud. Kay siya may mabilinan atong kanan kayo tahan ato dere. Siya may mabilinan yun ani. Mga kuan ba no, mga kahoy, mga atong tanom diri uban. Mo na ikaw day ay git pasagad og sugot-sugot ang mga laki ha. Guruag yun ang laki day. Kla labi na to stansyon ko naglibat ang agi ato palahubog kay sa kanto. Sa una ang kuldudo, pero wala pa man pukoy pili silang duha. May gina Inday Claire. Kanang piliag yun ang laki nga kanang kugihan, buutan, ug masaligan yun day. Oh, tama gid na Inday. Paminawag ginang tambag ni Papa Walter nimo. Aw lagi ang kuldudo oy, sige man mo balik ana oy. Day Claire, di ka mo koy sa mo sa lansonisan. Dili na mo kulay. Dagat lamok dito. Kami sumbiyon sa dito day. Dala sa kaday. Dali lang ka. Sa kaday. Bye. Palay ko sa langit, nakasing nakasing tatang. Dukan, magigiba. Hoy William, naunsa ka? Mura na. Ha, nangharana ka. Nagdadala malay ka giro. Ang tibaghak. Aw, kanang pasagdilan to ang kauban Clear kay na-short yung tugdugpod. Ay bantog ran, naunggo sa giro. Lutom sa Clear. Napali ka ron. Dami mo to. Tinuod man na. Gwapa na kay ko. Hi Claire! Nagpawa na. Uy, Lansonis. Bagong pitas. Pero kami sa Claire. Oh. Ikan sa kong heart. Sana Gikan sa heart. Basi gikan kinawat. Kinawat, at least na ako gidala. Nga ikaw, nakakidala. Lapod, gitara. Nangarana po ko siya. Masa makaon ng gitara? Dili ka na, makaon na. Kaon na lang mo sa Lansonis kayo na. Oh, Ryan na Claire. Labis kayo, oh. Matay ter, kulang manigpungango ter. Pagkuan ako ni gabi ido, kumpleto pa man eh. 18 na kapungango di ang iyat gahapon nga nawadaan man nag-isa. Ang gili. Pagkutan na to si Inday Claire. Ay basin kan ano yan no? Kuan niya ba? Itagaan niya yung mga amiga. Hilig po biya tong sima-sima. Natuto na to daw. Tulo Tara, tara. Nara, Inday Claire, oh. Tamis pa kayo na, Inday Claire. Iyo. Tanawa. Ito, William ah. Kain ka. Tagaan po ko niya. Dala anak. Tagaan po ko niya. Anak ko na. Ay, sa magkuha sa tubig. Ako asa ng tubig. Sige, balikin mi ha kay. Uhaw biya kini bang magkaon. Ako, grabe na akong dating. Ikaw ang makay dating. Sure mo Wa ta kabalo, senior biya ko. Ganahan ba ito siya senior? Kalami agad. Kami ni? Tamis ni? Tamis kayo na. Oh, Hala oh, tamis ko day. Ganahan sa kaya kanya. ganahan kayo. Kimayo ning mga kawatan pre. Ay sa do. Tuwa si Claire. Eh nagkaugan sunis do oh. Mauna. Pumpunit kahoy do. Pastila na mga Mauni ning awat. Kawatan na gyud. Impasun ta mo ron. Grabe ka lang sa sunis ko din no. Ay, asa mo gikan anak? Gikan? Nakuhaag isa ka pungpong among lansones dito. Asa ba din yung puno na pet? Dito. Oh, dito. Awa lagi. Awa Ano lagi na? Yun na ako dodo. Kamu panduhan ng awat di ay. Kini kauban man minggo niya. Mobile pag ipo. Ingon kayo mo nang gipalit. Wala, ipalit. Duha mo nakita ang talo. Duha mo nagkaon. Ter, unsa man ni Ter? Impasun na dito. Oh, gusto mo duha. Ano tubig ko?
Tubig! Hindi na mo kailangan tubig! Ha? Ngano di ba nyo kailangan tubig? Kaya naman ako ba ka ng tubig? Sige, tawag sa kanila. Kawan ba? Ingong kay! Muwa to na tulis! Sabi mo lang dito ilang punuan ako dudog.